semifinals, ikaduha ka battle. Bracket B, flip trip, lingog ko! Yo, salamat kayo sa tanang nadri karon. Isuportahan nyo na ang flip trip every Friday. And this coming February 22, Friday lang yapon na. Finals na. And hope na lang yapon mo. Last ka battle, sa kuwang wala. Repen, for amigos sa lingog-ngog para kay Dowlems. Para ko pang barato, kung sa tingin mo puro patawa lamang ako, yun ang akala mo. Para lang daw kasi naglalaro, sukat ang mga linya na parang nagtatato. Shout out sa sponsors, Dowlems Webcaps, Dowlems Ray-Ban, and Dowlems Better Than Ever t-shirt. Yo, ang sakwang to, Repen, Boys and Clan, we get Wangso! Tinurog na kita, umutak ka pa pala. Ngayon tapos ka sa akin, rapper na parang saba. At huwag ka mag-alala, hindi gaanong brutal. Paano ka naging rapper, magsalita ka ay utal. Yo, shout out, hip-hop t-shirt. We're going to go into sa... And by the way, ganyan nga battle, rematch, sagabot sila sa semifinals, wala tayo mabuhat, so call in there. Here's your things. Kasi mo gusto mo na. So, 90 seconds para kay Vanlo. Hilom lang ha. Ay, Wangso pala. Hilom lang. Hoy, gago, ayaw pag tinarantado. Basta ipakulata tika sa judges na to nga si Barumbado. Yo, kalaban na po na ako ng piste. Sa imong pagsukol sa ako, mura kag nisulod sa area of responsibility. Kaya akong mga bara, mura state of calamity. Sa kabulok sa animal, ang udong gimog spaghetti. Yo, Tibor, imong naong lapad, imong ilong lapad. Siguro pag panganak sa imo, imong mama nagtuwad. Yo, Tibor, fuck you. A.K.A. Dowlems kay dawat limpyo. Balita na ko, nagtunto, nakagsigarilyo. Hoy, bulok pa ka kayo. Liman ka, ginamos ang iyang sudan, gibutang agtuyo. Yo, kaya sila Tibor, dato yun sila. Nago na siya tablet nga Android, cellphone nga Android. Ang nakadiferensya lang iyang wallpaper si John Lloyd. Inana dyan ay mong mainlove, mga mongoloid. Yo, Tibor na aning-aning, batang feeling, bayot na nakakrush kay Buying. Unya kung itugaan di ka kay Ma'am Nining, napati lang iring, ginaluluan ni mo every morning. Yo, unang banat para kay Dowlems. Yo, ipabukbok ko ni mo kay Barumbado. Okay na nakol. Okay ikaw, ipabukbok di ka kay Pundol. Yo, first of all, nalang ko isulti sa inyo nga si Batas na ikanta nga bago. Kung kamo interesado, search nyo sa YouTube ang title, Mga Suwang Ina Nyo. Yo, Wangso, kumusta? Nagkita na punta. Gustong doa ikaw kay hawad mo abrig tinapa. Unya kung magibat na ka nga kiling tinapagikan sa kasyon, ayaw na lang. Eh kung nga ito ni chat sa imo ko ni Una idoslak, maong kamong tanan ayaw mong paminaw kay basig kamong tanan mga syak. Kay kining bata, ako ining ibundak. Wangso ayaw nagpamakak. Katong pagkadaog na ko kay Kakin, ikaw akong pinakauna ni Pakpak. Yo, unya ingon pa ka, igsoon ming Dave. Oh, karon as si Dave. Oh, Dave. Kamong tanan paminaw mo, Dave, kinsa mo igsoon? Si Wangso. Ya, wala sila kanungog. Kinsay mo igsoon? Si Kuya Wangso. Yo, kanon, kamong tanan, kabalo na mo. Kamu na po akong pangutanon. Kinsay igsoon ni Dave? Si Wangso. Yo, si Wangso, taga-pumukotso na. Palakpakin ninyo, bay. Ilang apelido, maligon. Utang ina na po na puyanan ng mga hapmon. Pwede ko mangutan na. Kinsa may asawa ning bata ah. Please lang po dati man na kay katong naging si Mana. Si Anggot at si ako nangabuntis na.
Time. Ikaduhang banat para kay Wangso. Hoy, gago. Hoy, Gugorilya, apelido ni mo Asidilya, ayaw nagdinay diha, nga ikaw tong nangawat og manok kilagula, ha? Yo, akong mga linya, dagko kayog sagpa, kay nga no, baho siyag baba. Hinay kay mo smile, dili magpahalata, kay nga no, baho siyag baba. Patyo na lang kati ka, pero time sa, kay nga no, baho siyag baba. Magdungan kang tanan, kay nga no, baho siyag baba. Fuck you! Hoy, gago. Unsa man imong tirada? Pakatawa lang gyapon mga imong birada. Hoy, ang nangatawa imura po mga puros barkada. Hoy, gago. Walay kwenta imong mga pakatawa. Bisag unsa pa nakahugaw imong mga linya, kaya nang laban sa sabong bar. Reta ko. Time. Ikaduhang banat para kay Dowlems. Yo, pagpangutan ng tamo ang inyong itubag suwang. Sobrang kataas sa iyang maba ni Raymark Maligon. Muga nahog dili. Suwang! Sobrang kapangit niya, iyang naong muga og as. Suwang! Yo, pili ko sauna, pili ko kagon, ako indaogon. Tanan gisto niya ni mga sakit, ako lang dawaton. Kay pagalang mo daog ko ani nga battle, tanan akong buhaton. Kay kung mapildi ka ni dapat imon lang dawaton. Kay sure na ko nga ako na ang madaogon. Gwapo kay kag pangalan, Raymark Maligon. Pagkanaw na, ikaw usa ka dingdong nga akong kaunon. Hoy, suwangon! Inyong apelido, maligno. Ayaw nagdinay nga ikaw itong nangawat sa DDM atong niaging bagyo. Yo, katong nangawat ko sa DDM, pila ka pa, di mo nakuha nga papel. Kabalo ko, ni Puyo, ganit pagkakotso, kay naibog kay Plitsibil. Hey, shut the fuck! Yo, ingon mo ang poor amigos, walay pulos digay sa kalibutan. Kaya ang pinakagay nga no, gagupo digay sa Monte Vista kay ang boys in can. Busa ka doon, isultihan ako ang tanan. Nga kining bata wala na naguna-una sa iyang kadaogan. Kaya ako mga linya, pangbitigan, tuwag ako og impyerno pagkasunod ako ng imuhang kadlukan. Yo, last na ni, nalang ko idugang. Si Raymar, kapit na buang kay nitaas kag galit iyang suwang. Yo, nitaas iyang suwang kay wala gitagong alaga. Muna na ginatawag ko gaba. Time. Ikatulong banat para kay Wangso. Yo, konsultian atong gaba, ikaw ray nagaba. Tanawa iyang ilong, murag baki nga naghapa. Ikaw, Tibor, nanimaho na kagasite. Hoy, si Percibil, dili taga Pro 8, kundi taga Pro 7. Yo. Imong tira na may rhyme, pero dili ba nimo time na ma-discover ka sa showtime? Kato gahapon kita na ko sa lodge kay bayot anak siya. Pretty short time. Yo, Tibor, tumay nga hunggog. Ay, pag humanaw istorya siya agad ay maglapada. Ang ilong ni Tibor, lapad. Ang naong ni Tibor, lapad. Siguro ang bilat sa iyang mama, lapad. Lapad manay mo, lapad na mo. Yo, tawago ko yung bagyong Pablo, bungkag inyong balay. Kung mabungkag man kayo inyong balay, tawagan lang yung papa nga usa ka panday. Hoy, imong naong mura purman inyong puding. Gabiin na karon basigwa pa na imong gitugway inyong kanding. Tibor, imong naong perte jud kalapad. Kay nga daw, senior nga lapad imong ginang kamiinaw. Yo, 10 seconds ane. Yo, usa na ko ni mahuman ay mapili ning kalaban. Ug usa ni mahuman ang tanan. Ban, pagsulat-sulat na daan. Time. Last banat para kay Dowlems. Yo, kining gaw tre dili na ko tayo seryoson kay basig galit ka kag paninood. Halok-lok ko gamay kay basig sumbok sumpa pangatanod. Bukas tinood lang wala jud ko nagbinuang. Kini ako mga linya mugag sili perti kahalang. Ikaw ay si katubang kay makabad trip yung nong. Kasi di na ko minaykan matuok na ko na imong suwang. Uy, hilang. So kay ikaw usa ka kakahugaw diri sa kalibutan. You're only a waste. Usa ka buka ka manambalay diri sa Monte Vista. Dr. Andres. Ako isa kalaos nga nakapildi og welterweight. Juan Manuel Marquez. Yo, wala sila napakpakay, wala sila kasabot ato. Ikaw, bisag ka no sa
hingog mo. Yo, ikaw, pagtigil mo kamaot. Tungod sa imong kamaot, naalaan ti kag lubot. Yo, mong, ayaw na pagsukol-sukol. Kang Tagalog pa, wala ka nang magagating. Kay ikaw, usa na ka ng mga unay og sagbot. Kanding, ikatong nag-eskwela pa ni Sag Nacional, sige nga sa og ambak, jumping, busa, ay nagulat nga padugoon pa na ko na imong ilang dia, nose bleeding. Yo, flip trip, lingog ko nga itong mga battle, oh! Dali, Rani. Dito ako boto, wala explanation. Dowlims. Dowlims. Katara. Sakwa lang si Dowlims. 1, 2, 3, Dowlims yun. Una sa tanan, salamat ko sa pag-invite. Akong boto, overall, Dowlims. Finals to, Dowlems versus Wangso, lingugong sa ato. Mantalo. So, ang boto, 5-0 para kay Dowlems. And, Gwen, kung makaulat-ulat mo, gusto mo dyan show, ano? Dayo? Battle Dayo? Nabunturan versus Mungkayo, gusto mo? Gusto! Sunod na.